Hi guys, mayong gabi Welcome back to my channel Ate Si Vlog. Karong gabi guys, magsugo na po kuri-kuri dari sabay sa maguang. Kaya napay tiwasanan pinturahan guys. Sa daddy ko manuhol kay sayang ang isuhol. Mahal. Sa ako na lang hinahinay guys. Kaya raman po sa karon mag-upload ang takwaris. Kana na galon sa kagalong ang pintura guys sa arang kagahi. Manang ang alaman yung ugita ginahinay kutob sa kanang kuan mabli asa ning ibutang guys kay aron matuling ko sa ang pag book abli kay baw sa na pag-abling perti manggahiya guys na ja hinahinayan na kay kuyaw pag majabo pwede na siguro ni hilahon, birahon. Ay nako, super tigas talaga guys. Super tigas, tigasi. Kaning wakot kusog kay way panihapon. Isa pa nang makawas. Lakas, way kaon. Yeah, my goodness. Arang kagahi talaga naman. Isbon. Saon ka? Ang sakay, sikreto ani para pag-abli. Wajib ko sikreto guys. Wajib ko ka mauabli. Hina-hinayan. Uy, hina. Mana kuyaw kay ang kutsilyo hait. Stilan. Yun. O, see? Kapit na guys. Nikang ana guys. Yun o. Yun. Yan na. Niabli na guys. Ay, thank you Lord. Kay super dahit ka talaga. Super dahit siya guys. Pero naabli na. Aruh. Thank you, Lord. Punong-puno talaga siya, guys. Ngayon. Ay, salamat kay Ricardo Baho. Inja, guys. Kaya naabli naman ang akong pintura. Magsugod na ko. Bye muna, guys.